we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Luan Merondina. Live dinhi sa GMA Complex sa Rakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB may pahimangno sa mga drivers o operators nga mokuha una og fare matrix o taripa nga ipaskil sa mga pampasaherong jeep. Kini sa dili pa sila makapangayo sa 2 pesos nga provisional fare increase nga ipatuman sugod karong adlaw. Samtang gihangop sa mga drivers ang aumento sa plitihan. Aniya ang report. Epektibo karong adlaw ang gipatuman nga 2 pesos nga provisional minimum fare increase sa mga pampasaherong jeepney Lukop Nasod. Sa traditional PUJ gikan sa 9 pesos, gihimo na ang 11 pesos. Samtang gikan sa 11 pesos, gihimo na usab nga 13 pesos ang modernized PUJ. Apan giklaro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB7 nga kadtong adunay fare matrix o taripa ang makakulikta sa aumento sa plitihan. Busa nagpahigayon og information dissemination ang masakop sa LTFRB7 sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan sa Sugbo. Naabtanamo sila sa uptown area din ilang gipara ang mga PUJ o gipahibaw ang mga driver sa pagkuha una sa fare matrix sa ilang buhatan. Pakuhaon gyud og taripa ang ilang mga operator sa ato ang buhatan. Aron makaabil sila o makakuha sila sa katong 11 pesos nga minimum fare sa traditional and 13 pesos sa mga modernized PUJs. Sagad sa mga jeep de pasayrohan, wa pa makakuha silang fare matrix apan tinguha nilang makakuha dayon aron mapun-an ang ilang kita. Sama na lang ni Marvy Abelia nga dugay ng nagpingit sa epekto sa kamahal sa krudo, busa alang kaniya dako na og matabang ang 2 pesos nga aumento. Pero bintahan lang sir, kay murag mapuno-puno among kwas krudo ba, dili kay among ginansa toras pa ingos krudo. Ang mga pasayro nakasabot ra usab sa kahimtang sa mga jeep de pasayrohan ug andam silang mohatag sa dugang nga plitihan. Okay ra sad. Sabot ra sad Manila. Kay nga naman Lisod ba yasad kaayo ka ang nangina labi sa sila pamilya. mahal po Gasolina na. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Good news sa mga motorcad driver sa lungsod sa Cordova. Aduna kamoy tag 500 pesos ka fuel subsidy nga mga dawat gikan sa lokal nga gamhanan. Samtang color coding sa mga motorcad ipatuman sa bag-ong administrasyon. Ania ang report. Atol sa inaugural address ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan, iyang gipahibaw nga may madawat nga tag 500 pesos nga fuel subsidy ang mga motorcad driver sa lungsod. Kini human mihatag og 100,000 pesos nga assistance sa mga driver sa motorcad si 6th District Congresswoman Daphne Lagun. Ang lungsod may kapin sa 700 ka mga rehistradong motorcad. Muna ko ha, klarohon ha. Mga driver sa motorcad, habal-habal, 100,000 ni, 500 pesos kada usan ninyo.
first come, first serve. Inigurot sa 100,000, 1 Ha? Makita na sa taglain. Butang nga gikalipay usab sa mga motorcar drivers ning padayong pagsaka sa presyo sa petroleum products. Importante kay mamoy kay ang gasolina mahal ba yan ya. Para nako, importante kay nangabang am ko ma'am. O dako na kay nakatabang na mami. Makapalit og bugas. Grabe mahal ang gasolina yang plate sa motor ka tag GS na lang. Sa 10-point agenda nga gihisgutan ni Mayor Suwan atol sa iyang inaugural address, nalakip ang pagpatuman sa color coding sa mga motorcad aron mas dali ang pagsubay kung may mga butang nga mahabilin o baka may mga driver nga malambigit sa di maayong kalihukan. Sa pagkakaroon, pulos pink ang kolor sa mga motorcad sa Cordova. Gipasalig hinuon sa mayor nga abagahon sa lungsod ang pagpapintal sa mga motorcad. Kasi bako, kung doon ay ginuha nga buhaton sa driver sa motorcad, dali ra natong mahibawan kung asa nga barangay ang driver ng motorcad. Gihangop usab kini sa mga motorcad drivers. Maayo ma'am para mailan kung halimbawa ka nang naay mawa o matagas sa imong motorcad mailan sa nagsakay. Mas nindot noon. Para may bawang asa dapitang katong kuan ba i-color coding man di ba? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, tensyon na batyagan sud ug gawas sa Kapitolyo, human nagdumili pagkanaog sa pwesto ang kanhi gobernador. Atong sayran ang detalye pinaagi ni ining report. Ang tensyon na gumikan sa pagdumili sa kanhi gobernador nga si Roel Digamo sa pagkanaog sa pwesto. Si kanhi Governor Digamo gipildi ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves. Gibarugan ni Digamo nga kung idugang ang mga boto nga nakuha sa lain niyang kaatbang ug iyang kapangalan nga si Ruel Digamo, siya gyud ang siguradong mananaog. Ang iyang petition sa pagpadeklarar kang Ruel Digamo isip nuisance candidate gipaboran sa 2nd Division sa COMELEC. Apan tungod sa giduso nga motion for reconsideration sa kampo sa kandidato nga si Digamo, wala tugti sa COMELEC nga idugang ang 40,000 votes ngadto sa kanhi gobernador. Kagahapon nanumpa si Teves at tubangan ni Dumaguete Regional Trial Court Executive Judge Gerardo Pagio Jr. Apan wala siya makasud sa Kapitolyo kay gialihan kini sa mga dagkong dump truck sa Provincial Engineering Office o gikural og barbed wire og steel matting ang palibot. Ang mga supporter sa kanhi gobernador nga armado og mga puspos og mga bato nagpiket sa atubangan ug nagpahigayon og prayer rally. Miabot ang mga sakop sa anti-riot police, lakip na ang Special Action Force ug sa SWAT aron pagsiguro nga luwas ang bag-ong gobernador nga musud sa Kapitolyo pagka alas 12:01 sa udto. Andam sab ang mga fire trucks nga mogamit sa ilang water cannon kun gikinahanglan. Apan wa gyud mo kanaog si kanhi gobernador Roel Digamo. Hinuon human sa negosasyon sa kapulisan, malinaong nanaog sa Kapitolyo si Digamo pagka alas 5 sa hapon. Samtang uban ang iyang pamilya ug pipila ka mga supporters, sa katapusan nakasulod na si Kapitolyo si Governor Teves. Kung anon yun sa kapulisan kung katong i-exhaust all possible peaceful means pag-resolve sa situation. There'll be a special session, right? I already requested the board members to do a special session to change all signatories. So, by then, I will hold the power, I will hold the purse. And everybody should recognize that authority. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Napundong tubig daplin sa karsada sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City, misangpot sa mga vehicular accidents, ilabi na sa mga motorsiklo. Ang mga insidente nakuhaan sa CCTV. Ani ang report? Sa social media post ni Oceanita Enriquez, iyang gipakita ang peligrong dala sa napundong tubig daplin sa karsada sa may Zone 1 Barangay Buaya, ilabi na sa mga higayon nga nagsigi uguan matag gabii. Sa kuha sa CCTV sa usa ka pribadong panimay, makita ang pagkalamba sa usa ka motorsiklo, bisan kun kini walay kontra nga sakyanan.
Sa laing CCTV footage usab nga gi-share sa laing residente sa dapit, nakuhaan usab ang pagkadisgrasya sa laing motorsiklo sa dapit, bisan kun adlawan ug way-uwan. Ang dapit una nang gireklamo sa mga residente pinaagi sa Balitang Bisdak niadtong Agosto 23, 2021. Human sa tulo ka adlaw, gipadadan og declogger sa City Engineer's Office ang dapit aron masuyop ang mga wastewater gikan sa mga balay nga sagad sa karsada ipadagayday. Ug kay lupa ang dapit, hinungdan nga mapundo ang tubig. Way klarong drainage system ang dapit o gipasabot sa city government nga usa kini ka national road busa dili kini mapaayo sa dakbayan. Hinuon isip band-aid solution gitambakan ang lupa nga dapit ug mga anapog. Apan kay way klarong drainage system, sa gihapon adto sa mas lupa nga dapit mopondo ang mga hinugas ug winaswas nga tubig gikan sa mga panimay. Sa phone interview, gipasalig ni Mayor Junard Ahong Chan nga mapaayom-ayom na kini karong tuiga. Mga ilang tag-dispensa sa itong mga kiksunan. Anyway, na naman tayo ma-approve naman ang itong budget for this month with the new council. Ato po ng patabangan sa itong kongresista since that road is a national road. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ipahawanan ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ang party sa Paharaw Park ilam sa ikaduhang taytayan sa Mactan aron mahibalik ang itsura nini o kapahimoslan sa publiko. Ano ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, sa usa ka kalihukan sa Pahara Park niadto miaging semana na bantayan kining gipang tambak ka makagamitan og mga materyales butang nga gipapahawan o gipabalhin sa mayor. Anam-anam nang gipadaplin o gipang balhin kini mga kagamitan nga temporaryong gipondo ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Lakip ni ini kaning mga container van, dunay mga culvert ug uban pang mga karaang kagamitan. Sa unahan may gipondo sab nga bus. Kining tanan nakadapit sa atensyon sa mga city officials ni adtong miaging semana sa groundbreaking sa usa ka proyekto sa lugar. Mato ni Mayor Jonas Cortez, gipahibaw na nila ang taga Department of Public Works and Highways kun DPWH kabahin ini. Pangitaan og laing lugar aron ilang katambakan. Ato silang gipangitaan og usa ka lugar para ang katong mga culverts, mga asphalts adto na lang nila balhin kay ato na gina siyang gamiton. Aminado si Cortez, importante nga malimpyo kini aron pagpahibalik sa itsura nga usa ka parke. Nana di atong PWD, nana atong mga kanang tig skateboard, na so kana siya, it's going to be literally a park nga ana maka-jogging, ana magsumba. Hinuon sa among pagsuroy sa dapit, may pipila ka mga senior citizens nga nagpractice sa duwa nga gateball. Nagbansay-bansay sila tungod kay dunay torneo nga salmutan karong buwana. May mga bata sab nga nabisi sa pagbansay sa ilang skateboard. Gisuwayan unta namo pagkuha ang habig sa DPWH 6th Engineering District kabahin sa issue apan wala diha ang ilang opisyal aron maka-issue og statement. Pasabot nila, in coordination na ang DPWH sa Mandaue City LGU kabahin niini. Lan kun open spaces ang hisgutan kini ang gusto sa syudad nga mas maugmad o ma-develop pa sa dakbayan aron dunay kaadtuan o kapahuwayan ang mga residente sa maong highly urbanized city. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno. Nanumpa na sab si Bohol Governor Erico Aristotol Aris Umentado isip ika-27 nga gobernador sa Bohol. Ang pagpanumpa gihimo atubangan ni Supreme Court Associate Justice Henry Jean Paul Inting. Sa iyang inaugural address, gipasalig ni Umentado nga pangitaan og solusyon ang dugay ng problema sa kuryente ug tubig sa lalawigan. Buntugon usab niya ang mga anomalya sa Kapitolyo ug siguraduon nga mamahimong transparent ang iyang administrasyon. Human sa inauguration, mipirma dayon si Umentado og upat ka executive order. Apil na ang pagmugna og usa ka opisina alang sa Governance, Accountability and Review nga panguluhan ni kanhi Cabinet Secretary June Evasco. Ang mong opisina ang mututok sa mga gikatahong kadudahang deal sa miaging administrasyon kalabot sa proseso sa pag-secure sa mga kontrata ug sa pagkuha sa mga loans ug pagpangutang. Nanumpa sab sila si Vice Governor Junicio Victor Balete,
Mga board members o representante nga sila si Edgar Chato, Christine Alexi Tutor ug Maria Vanessa Aumentado. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bagong mayor sa lungsod sa Cordova, Cesar Didoy Suan, mipasalig og dugang mga infrastructure project, paglambo sa turismo ug basic services, ubos sa iyang administrasyon. Nanawagan usab siya sa kahiusahan sa tanang Cordovahanon. Ano ang report? Sa unang adlaw nga opisyal ng milingkod isip mayor sa lungsod sa Cordova, si Cesar Didoy Suan, iyang gibida atol sa iyang inaugural address ang mga saad niya atol sa kampanya nga nahatagan na og katumanan ug ang mga gitinguhang mahatagan usab og katumanan. Tuyong gipahigayon ng inaugural session sa sangguniang bayan sa atubangang bahin sa munisipyo aron mas daghang mga tao ang makatambong. Lakip sa iyang gipasigarbo ang duha ka mga shuttle service sa lungsod nga libreng masakyan sa mga Cordovahanon nga matanggong sa Lapu-Lapu City ug way kasakyan pabalik sa Cordova, ug ang pagpangapod-apod og solar lights ug puso sa matag barangay. Ubos sa administrasyon ni Suan, gipasalig niya ang pagpalambo sa basic services. Ang atong gisaad, arena ka sa Cordova, magtukod ng Animal Bite Center, libre o walay bayan. Gitinguha usab niya nga mapalambo ang turismo sa lungsod ug makapabarog og dugang mga infrastruktura. Pipila sa mga dagkong magpapatigayon sa nasod ang iyang gikuha aron mamahimong consultant sa business sector. Samtang gidasig niya ang tanang mga Cordovahanon nga maghiusa na ug kalimta na ang panagbangi sa politika. This is the time for reconciliation. This is the time to stop fighting each other, but rather embracing, loving each other for a better future nga ato ang ipangandoy para sa lungsod sa Cordova. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa mga magparehistro alang sa SK o barangay eleksyon, adunay gikatakdak off-site registration ang COMELEC. Kini atong sayran, pinaagi niining report. Bisan wa pay kasiguruhan nga madayon ang SK og barangay elections karong Disyembre 5, apan padayon ang pagpangandam sa Commission on Elections kon COMELEC. Gikrakda silang magpahigayon og off-site registration sugod karong Hulyo 4 hangtod na sa Pizza 23 diin himuon kini sa mga mall sa Dakbayan. Sa North District ang July 4 to 6 dito ipahigayon sa Times Square, Talamban. 7 to 9 sa Robinson Cybergate. Kining 18 to 23 Robinson Galleria. Ang sa South District, ang ilang July 4 to 16 dito sa SMC side. Samtang ipadayag ni Atty. Marchel Sarno ang election officer sa Cebu City COMELEC nga gitugutan na ang transfer o barangay sa mga botante. Girugang nini ang pangidaron sa gustong magparehistro. Ang kadtong makaparehistro sa SK kadtong mag 15 ini ka December 5. On or before December 5 kinahanglan 15 na yung edad. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Barangay Bangkal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nalakip sa 25 ka mga barangay sa Central Visayas na nakapasar sa National Pilot Testing alang sa Seal of Good Local Governance for barangay sa tuig 2021. Ang Barangay Bangkal lang ang nagbinungto nga barangay sa Lapu-Lapu City nga nalakip sa maong talaan. Samtang ang laing 24 ka mga barangay gikan sa ubang mga dapit sa Rehiyon 7. 7 ka mga barangay gikan sa Bohol, 5 sa Siquijor, 4 sa Negros Oriental, 4 sa Cebu Province, 3 sa Mandaue City ug 1 sa Cebu City.
Face mask ordinance sa Mandawi City magpabilin gihapong ipatuman pinangibutyag ni Mayor Jonas Cortez labi na kay aduna pay ordinansa ang syudad kabahin nini. Inoon matod sa mayor nakasabot siya sa palisiya kay gipatuman ni Governor Gwen Garcia sa lalawigan Sugbo sa optional wearing of face mask. Dugang ni Cortez wa pa sa kunoy mahingpit ang Mandawi City og nanakop sa wa kasulob sa mask. Kay daghan pa man og giatiman ang mga otoridad karon. Hinoon, giklaro niya nga personal sab kini nga desisyon sa usa ka tawo, proteksyon sa ilang kaugalingon. Napa ang atong ordinance karon sa pagkaron, no? Pending ang atong kuan sa ordinance. Pero di man kay sa may anak na lang kita mo focus ang pagpanakop nga daghan kay problema ang atong giatubang. May punto masad atong gobernador. Sa atong silingang lalawigan sa Bohol, napuno sa kasadya ang ipahigayon nga First Pamilakan Day sa isla sa Pamilakan sa Bohol. Gihalad kini sa mga mananagat ug isip paagi sa paghatag nila og bili sa kinaiyahan sa pamangka sa Pamilakan Festival. Sa maong espesyal nga okasyon, ang mga residenteng mananagat mipahuway o naglingaw-lingaw sud sa usa ka adlaw. Usa sa mga highlight sa selebrasyon ang boat racing. Kundiin ang mga mananagat naglumbaanay ug kinsay kusog magpadagan sa ilang bangka. Ug human sa mainiton ug puno sa kasadya nga kalihukan ni anang pagkaadlawa, mas naglingaw-lingaw pa ang mga tawo sa gipahigayon nga disco. Usa ka 77 anyos nga lola nga giilang The Walking Store tungod sa iyang panginabuhi nga musuroy bisan unsa diin makaabot usab siya bisan asa gihimo kini niyang ehersisyo aron magpabiling baskog ang iyang lawas. Ato siyang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Mga burluloy, sudlay, alpiler, dagom, hilo, arios, pugong sa buhok, magic sulod kuno ug halos tanan nga magikinahanglan anaa sa bag ni Lula Corazon Siroy. Naabdanan mo siya sa Cebu City Hall ground diin anaa ang iyang mga suki. Mas ganahan kuno siya nga magsuroy-suroy sa nagkalain-laing dapit kay doble ang iyang igo. Mahalina na siya sa iyang tinda ug maka-exercise pa. Maong gitawag siya nga tindahan nga naglakaw o walking store. 20 ka tuig na niya kinigihimo gani giklaro ni Lola Azon nga supak ang iyang mga anak nga maglakaw-lakaw pa siya tungod sa iyang panginaron. Gihatagan usab siya sa iyang mga panginahanglanon aron dili lang musuroy siyang gitinda apan mulighot yun siya. Suko man mayo. Suko na. Okay. Ako rin inahan sukog anak. Nganong di mo sa kapatuon nila? Magkuhan man ako, manghupong man ko, manghubag kong mga kalawasan ba, basta mag-istambay ko sa balay. Sa edad nga 77 anyos, wa pa'y gipamati sa lawas si Lula kay gaamping kuno siya siyang pagkaon. Itan. Wala kayo sakit, high blood. Awan siya man nag-high blood nga, sige maglakaw. Alang kang lulason, ang paglakaw mao'y naghatag kaniya og kabaskog busa himuon niya kini samtang makahimo pa siya. Doon na siya tambag sa mga sama kaniya. Kanang sama kanako nga, nagsigiragling ko to, ayaw mo pag-practice, practice o gamatay. Lakaw-lakaw sa mong ginagmay, mong tinapol. Si Lula Ason ang nagpakita nga dili babag ang pangidaron sa pagpanginabuhi apan gikinahanglan usab nga mag-amping. So, amping lang yun ha, amping nanay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dining pagsulod na sa buwan sa Hulyo, gitimaan ang Nutrition Month, paghatag o importansya sa hustong nutrisyon, labi na sa kabataan. Usa sa kalihukan nini ang pagtabang, pagsuporta sa mga batang ubos ang timbang. Ang report ni Nico Serino.
Usa kining feeding program sa kalihukan sa barangay Subang Dako, Mandaue, subay sa kasaulugan sa Nutrition Month. May moabot sa 20 ka mga bata sa ilang barangay ang natumbok nga severely wasted o buot pasabot kuwang kaayo sa ideal nila nga timbang. Sila ang gitutukan sa barangay sa gihimong 120 kaadlaw nga feeding program. Mga sustansyadong pagkaon ang ipanghatag kanila matag adlaw. Kanini ang mga wasted nga mga bata. Everyday yun sila. Lunchtime, ihatod ganito sa ilang balay ang mga pagkaon nila. Nutritious food gud ang ihatag. Una niini, may duha ka mga bata nga niarang-arang na ug nahimong normal na ang mga timbang pinaagi sa gihimo nga intervention. May mga partners ang barangay aron makahatag ning maong serbisyo sa kabataan. Samtang bisan kun urban barangay ang Subang Dako o limitado ang yuta nga katamnan, gidasig sa mga barangay officials ang mga tao nga magtikad og hardin sa ilang panimay, pwede katamnan og mga utanon. Kini aron dunay maani nga mga sustansyado nga pagkaon. Mamahimo bisan containerized gardening o mananom gamit ang gi-recycle nga mga sudlanan. Gihagit sa mga ginikanan karon nga magtanom gyud og mga gulay or malunggay, especially malunggay and alugbati para nga bisan og wala tay sudan o kana lang gyud ang ilang itanom, ang ato ang mga kabatan-onan usa nga makatabang nga dili na malnourish. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha ka managlahing aksidente ang nahitabo sa dakbayan sa Danau. Usa ang nakalas human makuryentihi. Samtang nakaangkon og mga minor injury ang nagmaneho sa sakyanan nga nabangga. Si Femery Dumabok sa report. Gideklarar nga dead on arrival si Julius Capuyan Laurel, 35 anyos, welder sa usa ka shipyard nga nahimutang sa barangay Suba, Danau City, alas 8:45 gahapon sa buntag. Gingong nakuryentihan siya samtang may giwelding sa usa ka barko nga gibaradero sa shipyard. Gipaubo sa autopsya ang patayng lawas sa biktima aron masuta kun wa pay laing nagpaluyo sa kamatayon niini. Samtang 1:40 gahapon sa hapon nahitabo ang aksidente sa panagbangga sa may National Road sa Ginsay sa dakbayan sa Danau. Gingong gikan sa southern part sa Cebu ang SUV nga gimaniho ni Mark Andrew Simpson, 60 anyos, Minyo, British national. Nagpuyo sa sitio Bantike, Barangay Luyang sa lungsod sa Carmen. Gingong nawadan og kontrol sa gimanihong sakyanan si Simpson samtang nagsubay sa National Road ug mibangga sa truck nga gimaniho ni Tomas Tito Libot-Libot, 51 anyos, Minyo, taga Santa Cruz, Barangay Dungguan, Danau City. Tungod sa hitabo, nakaangkon og minor injury si Simpson kinsa gidala sa Provincial Hospital aron maatiman. Uban ni Clans Gabutin, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka truck ang miungad sa postes kuryente dito sa sitio Tigib, Barangay Malubog, ning Dakbayan, Subo. Sa nakuha report pinaagi ni Renzo de Rosario sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office na hitabo ang aksidente kaganinang hapon. Gingong nawad-an og brake ang truck hinungdan nga gibangga na lang kini sa postes kuryente. Duha ka masakay sa elf ang gingong naangol, gidala dayon kini sa Tambalanan. Samtang nakamugna usab kini sa pagpitok sa supply sa kuryente sa dapit diin nahitabo ang aksidente. Matod ni Del Rosario, lakip sa nawad-an og supply sa kuryente ang bahin sa Barangay Busay hangtod na sa Barangay Babag, Pungol, Sibugay area. Human sa usa ka semanang lugway nga gihatag sa mga kliyente ug suppliers, way na presentar nga guarantor ang wedding planner sa mugnain nato weddings and event services nga si Greg Usain. Sa tigom niya atong Miyerkules sa City Hall nga gipatawag sa City Attorney's Office, uban ni Usain ug sa iyang mga kliyente ug suppliers nga wa niya mabayri, nasabutan nga hatagan og kahigayunan ni Mayor Junard Ahong Chance Usain nga makatrabaho isip trainer sa high-speed sewing sa Dakbayan aron makasugod na siya sa paghinay-hinay ug bayad. Gidasig usab siya nga padayunon ang pagpanahi og gowns ug mga sinina kay dili man paigo ang iyang sweldo nga maoy saligan sa pagbayad sa iyang mga kliyente ug suppliers. Nauyunan ra usab hinuon kini sa iyang mga kliyente ug suppliers. Sa labing awahing ihap sa City Attorney's Office, dulan sa 500,000 pesos ang bayranan ni Usain. Ato siyang filean og kaso, all the more nga di siya makapayad, no? Ang gist man gud mo file kang kaso is for him to for them to teach him a lesson. But I think sa nitabo niya
cut-on naman siya no sa iyang sayop. So wato ang ikuan ni Mayor is we help him stand, makabangon siya siyang kinabuhi, at the same time win-win kay mabayran pod ang mga suppliers o katong mga couples no. Sugbuanong pari nga gihulagway nga bantugang kompositor, manunulat ug magtutudlo giila sa talagsaon niyang mga nahimo pinagi sa paghatag kaniya og Order of Raha Humabon Award, labing taas nga pasidungog nga mahatag sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa mga Sugboanon nga dunay dagko og talagsaong natampo sa pagpalambo sa kulturang Sugboanon. Ano ang report? Kini ang huni nga Consansoy Variation nga gihan-ay ni Monsignor Rodolfo Rudy Villanueva nga usa ka musician, literary genius ug gihulagway nga Cebuano par excellence nga gitukar nila ni Joel Oporto ug Anton Solomon kanhiniya mga tinun-an sa musika. Nahimong inila ang mga nobela ni Villanueva ubos sa pen name nga Renato E. Madrid. Nahimong inila tungod sa gihan-ay ugit-tagik nga mga awit sa simbahan, ang 24 Masses, Salterio Cebuano o Kansyonero Cebuano nga mao gigamit sa mga kasaulugan sa Santos nga Misa sa mga simbahan sa Sugbo ug ubang dapit. Usa sa mitatak nga mga awit samtang gilihok pa ang beatification o canonization process ni San Pedro Calungsod, mao ang way sukod nga pagmahal. Giawit usab ang Cebu, awit ug huni nga gitagik mismo ni Villanueva. Gipahigayon ang conferment ceremony sa San Carlos Seminary College nga gitambungan ni Dr. Rezel Mujares, National Artist for Literature ug ang inila nga mga magsusuwat nga magbabalak nga si Judge Simeon Dumdum Jr. nga mihalad og balak isip pasidungog sa award nga nadawat ni Villanueva. Gitunol sa mga opisyal sa Cebu City Hall o sa Cultural and Historical Affairs Commission sa Dakbayan sa Sugbo. Sa wa pasugdi ang kalihukan, gibuksan kini sa usa ka Santos nga misa nga gisaulog mismo ni Arsobispo Jose Palma, retired Auxiliary Bishop of Cebu Antonio Raniola, Bishop Osvaldo Padilla, Apostolic Nuncio Emeritus ug sa ubang mga haligi ug kaparian sa Sugbo. Uban ni Rod Parado, Chel Valiana, Balitang Bista. Kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay, subling misaka. Nakatala og 17 ka mga aktibong mga kaso. Samtang vaccination site, sugod karong adlaw Hulyo 1, tulo na lang ang ipabili. Ano ang report ni Femery Dumabo? Nakatala ang Talisay City Health Office og tulo ka mga Talisaynon nga nagpositibo sa COVID-19. Tungod niini, 17 ka aktibong mga kaso na sa COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Talisay. Usa ra hinuon niini ang na-admit sa ospital kay operahanan. Samtang 16 ang naka-home quarantine. Nagi ka ng increase sa cases no kay for the past weeks na 0, 1, then gahapon na 3. So mura siya sunod sa NCR nga nisaka sa territory na. Ang katulang isa kay iyamang itong requirement for hospital admission. Wala na maalarma si Alanzado sa subling pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Gani gipaybaw niini nga ang Temporary Treatment and Monitoring Facility nga nagsilbing isolation center sa mga COVID patient himuon na lang nga swabbing area sugod karong Hulyo 1. Samtang kining vaccination site alang sa 5 years old to 11 years old dinhi sa Talisay City College. Ibalhin na kini sa usa ka mall sa may Cebu South Coastal Road. Samtang sa laing duha ka vaccination site sa Lagtang Gym o sa laing mall sa may Bacalso Avenue. Alang na sa 12 years old pataas. Giangkon sa City Health Officer nga padayong bukas sa mga vaccination site bisan kun minus na kayo ang magpabakuna. Hinoon matag adlaw adunay dulaan sa 50 ang ilang mabakunahan. Ang fixed site, no, gamay na lang siya kasagaran kaya ang kanan na lang mga second dose, no, follow-up. Kung first dose, ginagmay ragitinod, pero mas daghan kung mag-house to house, mas daghan ang makuha. Uba ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bistak!
Duha ka mga suspitsadong drugista na sigkop sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police sa barangay San Roque, siyudad sa Talisay. Ilama dinakpan nga silang Joseph Xavier, 41 anyos, ug Kevin Onabia, 32 anyos, taga siyudad sa Subo. Mato ni Police Lieutenant Ilwon Ipuna, nakahigayon sila sa pagdakop sa duha. Sa dihang mitubay sila sa transaksyon pagpalit og drugas. Giila ang duha nga mga street-level individual. Nasakmit gikan sa droha ang dulan sa 50,000 pesos nga balor sa illegal nga drugas gingong taga Dakbayan sa Subo ang source sa ilang illegal nga drugas. Sa lungsod sa Dolores sa Eastern Samar, formal nang milingkod sa katungdanan ang namaligya og utanon human mapili pagkamayor sa lungsod. Gibuksan ang pagpanumpa sa katungdanan ni Mayor Rodrigo Onoy Sisista Rivera sa usa ka Santos nga misa. Mitambong sa yanong kasaulugan nga gipahigayon sa Municipal Plaza ang iyang pamilya, mga higala, mga midaog nga kandidato ug mga supporter. Nanumpa siya sa katungdanan kang RTC Judge Renato Noel Ichagi. Sa iyang inaugural address, giawhag niya ang mga mulupyo ug mga opisyal sa lungsod nga suportahan ang iyang administrasyon aron mamahimong malampuson ang iyang pagduma sa lungsod. Gibuksan ang Farmers Market Day o ang tabo sa Talisay City Hall, matag sweldo. Paagi kini aron makatabang sa mga mag-uuma o sa mga mananagat. Ang report ni Fema Lumamo. Gitapok ana kini nga tubangang bahin sa Talisay City Hall. Mga kawani sa City Hall og bisan mga dunay transaksyon sa sud. Gitapok sa mga namaligya og mga utanon, prutas ug uban pa. May mga kakaninusab nga gibaligya. Gitabangan sa City Agriculture Office ang mga mag-uuma nga makabangon sa apekto sa bagyong Odette. Officer Fox, amo po nang gikuan ma'am, gi-imbitar karon pero kuan lang sila, wala kuno sila ikuha kay gawan-uwan man yang inhangin pod mo na pagdunggo nila karon, wala kuno sila ikuha. Mo nang wala gid sila ka kuan, wala sila nakatinda karon. Bintaha diri kay murag barato ra ba dili kay mahal gyud. Mao nang ni at hapit na lang sa mi pananaw. Oh, nagpaluap mi sa mga NGO ma'am kung kuan kay man na lang unta ma'am ba nga kuan. Ito diretso mi palit og kuan. Kamatis. Mas barato raman sa. Gihangop kini sa mga Farmers Association sa Dakbayan, ilabi na nga way bayad ang ilang pagpamaligya ug libre usab ang ilang kasakyan. Dako kay tabang kay nangano ma'am no kanang sa tabunok manggod ma'am makasibsib jud mi gamay. Manan sa among grupo sa mga association nga doon na sad mi makortahan. Kuan man ma'am kanang sa tabunok go di man pareha ang tao mo dawat og presyo bitaw niya ngari kay mo klaro man gyud. Pasalamat sad mi sa mayor. Tagaan mi niya Cristo diri sa City Hall. Ang tabo sa City Hall ipahigayon na matag pitsa 14, 15 ug pitsa 30 ug 31 sa matag buwan. Uban ni Jun Solon. Ako si Fema Lumamo. Balitang Bisdak. Mas gipaligon pa sa De La Salle College of St. Benilde ang paghupot sa unang pwesto sa team standing sa NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sa ilang duwa kaginang udto sa Paco Arena sa Manila, giharos sa 3 ka set sa Lady Blazers ang San Sebastian Lady Stags sa scores nga 25-11, 25-22 ug 25-14. Nunot niini misaka sa 6-0 ang win-loss record sa Lady Blazers. Samtang miusos-usab sa 4-2 win-loss card ang Lady Stags. Ang kadaugan sa Lady Blazers, gipanguluhan ni Jade Hentapa nga nakakuha og 17 points ug 10 excellent digs. Samtang sa second game, nakalikay nga mangiwit sa team standings ang San Beda Lady Red Spikers. Human kalit nga gibuntog ang Mapua Lady Cardinals sa 4 ka sets. 25-20, 14-25, 25-23 ug 25-23. Sa maong kalampusan, nakuha sa Lady Red Spikers ang ilang ikaduhang daog batok sa 4 ka pildi. Mius-os sa 3-3 ang win-loss record sa Lady Cardinals. Napiling best player of the game ang Lady Red Spiker nga si Trisha May Paras nga nakakuha og 23 points. Samtang atangi ang duwa ugma sa udto tali sa Arellano Lady Chiefs ug Perpetual Lady Altas.
Sundan kini nga sangka tali sa Letran Lady Knights ug EAC Lady General sa Domingo. Magtigi ang JRU Lady Pirates ug top-seeded nga CSB Blazers. Ang second game mao ang tali sa LPU Lady Pirates ug Mapua Lady Cardinals. Ang mga duwa ipahigayon matag Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado ug Domingo ug live nga makita sa GTV, GMA Sports PH ug sa NCAA official Facebook page. Kasong gipasaka batok sa mga Nigerian national nga nadakpan sa Mandaue City, gi-uphold o gisustener sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Pipila ka semana ang milabay, nadakpan sa operasyon sa NBI Cebu District Office ang mga Nigerian nationals. Gipasanginlan silang nalambigit sa pagmaumao sa mga dokumento ug mga identification cards. Usa sa giingong modo sa gikatahong paggamit niini aron pagbukas og lain-laing accounts sa bangko alang sa mga financial transactions. Nasakmit sa operasyon ang daghang mga IDs ug ang ubang lain pangpangan bisan kun pupareha og naong sa holder. Lakip sa kaso bato kanila ang paggamit og falsified documents ug illegal use of alias. Moabot sa 2 million pesos ang girekomendar nga piyansa alang sa mga sinumbong. Lalaking wanted sa pagpanglugo sa iyang umaga nadakpan sa mga sakop sa anti-kidnapping group AKG-7 Visayas Field Unit. Ang akusado mao ang 56 anyos nga molupyo sa bituon lungsod sa Dumanhog, lalawigan sa Sugbo. Gipasakaan siya og kasong 3 counts of rape sa asawa sa iyang anak. Giingong nilayas ang akusado human sa gihimong krimen, apan nadakpan kini sa mga otoridad. Pinanguluhan ni Police Lieutenant Zosimo Ravanes dito sa simbahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giingong nihimakak ang akusado sa pasangil bato kaniya. Dili lang nganlan ang akusado isip proteksyon sa biktima nga nahimo ng kabahina sa ilang pamilya. Hulyo na ug buksan sa Ayos Barkada ang kasaulugan ning buwana pinaagi sa pag-feature sa mga hits ni Janet Jackson. Awiton usab sa The Divas of the Queendom ang all-time girl power anthem sama sa Respect ug Queen of the Night. Samtang ang Sparkada boys and girls moapil sa Ayos alang sa usa ka fun dance number. Ang Men of the Kingdom mupakita usab sa ilang kamaayong mukanta pinaagi sa pag-perform sa ilang crowd favorite nga song covers. Aduna say musical game nga tune pack, musical comedy nga Tanging Treasure ug uban pa nga siguradong makalingaw ninyo. Mong ayo si Piata pagtan-aw ang bibo ug puno sa kilig nga all-out party sa All-Out Sunday karong Domingo sugod sa alas 12 sa udto din hilang sa inyong Kapuso Network. Unsa kaha ang batasan sa usa ka tawo nga mutabang kun walay kamera. Mao kini ang gustong masayran sa usa ka langyaw nga vlogger kinsa nakaani og milyon ka mga followers sa Facebook gumikan sa iyang pinalahi nga presentasyon sa mga vlogs. Ato siyang ilailahon pinaagi sa report ni Orchid Slapingkaw. I try not to be the center of attention of the video. Kaya if I get emotional, I go out. I go out kasi the videos are not, hindi para sa akin, I'm not the one who's trying to shine. I want to make the other person who is helping shine. Usa kini sa mga tinguhan ni Syrian vlogger Summer Osta nga mas nailang si Foreign Germs nga mapakita si mga vlogs ang kamanggihatagon sa mga tao ug pinaagi niini daghan na mga kat-on sa paghinatagay ug pagtinambangay. Si Foreign Germs kinsa 13 ka tuig na nga nagpuyo sa Pilipinas nagsugod sa iyang pag-vlog sa wa pa ang pandemya. Sa dihang nasayran nga daghang tao ang apektado sa COVID-19 virus, naghimo siyang vlog aron mapakita ang kamahinungdanon sa pagtabang sa isig ka tao. Sa iyang video, makita nga nagpakaron ingnon siyang libod suroy aron masayran kung unsa ang batasan sa usa ka tawo nga iyang mapangayuan og tabang. Aduna po'y higayon nga siya mismo isip usa ka libod suroy sa video, maoy mohatag sa mitabang kaniya. Ang iyang konsepto nakuha gikan sa usa ka vlog nga nagpakita sa usa ka CEO sa usa ka kumpanya nga nagpakaron ingnon nga empleyado aron masayran kung unsa ang batasan sa mga trabahante. O gumikan sa maka-inspire niya nga video, nakaani siya og 4.8 million followers sa iyang social media page. Tambag niya sa mga vloggers. Sa mga inspiring vloggers, honestly, everything is possible. Just really need to put the right intention kung anong ginagawa niyo and what reason it's for. Kauban si Clans Gabutin, kini si Orchids Rivera Lapingkaw, Balitang Bisdak.
Bisan kun gila ang nasod nga usa ka tropical country, apan tungod niining usa ka agriculturist sa Mindanao, namunga kining mansanas nga sagad muturok lang sa mga bugnaw nga nasod. Sayran ta ang detalye pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kinsay nag-ingon nga ang mansanas mutubo lang ngadto sa nasod sa Amerika. Kini ang naanda natong pagtuo sukad pagkabata nga ang mansanas sa mabugtang dapit mabuhi. Apan gipamatud-an ni Benzon Kennedy Sapi, 29 anyos, usa ka multi-awarded agriculturist nga makaingkib sa tagumkum ug matamis nga mansanas bisan kun gitanong kini sa atong tugkaran. Gitawag ni Sapi nga mansanas sa Pinas ang mitubo niini sa ilang dapit sa Barangay Kapatagan, Digos, Davao del Sur. Natapos ni Benzon ang Bachelor of Science in Agriculture Technology nga nakatabang aron mahatagan o katumanan ang iyang gipangandoy nga mansanas sa Pinas. Sigon ni Benzon, nagsugod ang iyang ideya sa pagpananom niini nunot sa iyang pagkakuryoso. Nagsugod ni siya out of curiosity from seeds. So nagtanom ko apple from seeds. Then first ato is tulo ka apple seeds ang una natanom, and then itubo sila tanan pero namatay ang duha. Then karon ang isa nag-survive until 2018. So nag-start ko nagtanom is between 2013 and 2014. Then nagbunga siya 2018 na. So mga ni kuan siya mga 4 to 5 years po. Nakadasig kaniya ang duha ka buwan niyang biyahe sa South Korea niadtong tuig 2015, din iyang nakatunan nga mamahimo di ay makatanom og mansanas dinhi sa atong nasod. Nunot niini, nahimo ng atraksyon ang iyang hardin sa Digos City ug napasidunggan usab siya isip Outstanding Young Farmer for Agri-Laureate Award. Ang istorya ni Benzon sama usab sa pagpananom, kung ikaw maningkamot og adunay focus, mobunga gayud ang imong mga pag-antos. Samtang, laing garbo gikan sa Sugbo ang atong ibida. Human siya ni daog isip the Man of the Philippines World Fitness Supermodel. Busa ayaw si Piata sa pagtanaw mga kapuso karong Lunes alas 8 sa buntag sa inyong kaparal sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Jabella. Balitang Bisdak. Napuno sa Kalingawan ang ipahigayong GMA Regional TV Kapuso Fiesta sa Tacloban City. Isip kabahin sa kasaulugan sa Sangyaw Festival 2022. Naniya ang report. Sa iyong giatangan sa mga kapusong Taclobanon ang gikahinaman nga Kapuso Fiesta event nga hatod sa GMA Regional TV. Hinay-hinay silang nagtapok aron makita ang paboritong Kapuso Star sa Sangyawan Festival na gipahigayon sa ground sa Magsaysay Boulevard, Tacloban City sa Leyte. Isip kasaulugan sa tuniig nga Sangyaw Festival dala sa Kapuso Network ang usa sa mga leading lady sa bagong GMA News and Public Affairs produced series, ang Lolong. Gisugdan ang Kapuso Fiesta og nagkanilaing mga kalingawan o games nga dunay mga special prizes o giveaways gikan sa GMA Regional TV. Dayag sa mga nagtanaw sa event, ang kainit nga suporta sa Tacloban City kay halos mapuno na ang maong venue. Mas nahugyaw pa ang Kapuso fans dihang migawas na ang modala sa papel ni Bella o sa ka-travel vlogger gikan sa Manila nga niduaw pa sa tumahan. Usa sa mga maanyag na leading ladies ni Ruru Madrid sa Lolong mao si Ara San Agustin. Human sa usa ka kanta, game na game sab si Ara sa pa-TikTok dance challenge kauban iyang Kapuso fans. At ang mga kapuso, daghan pang mga umaabot ng mga GMA Regional TV events lukop Luzon, Visayas ug Mindanao. Uban ni Philip Patricio Ken Pipito, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nga nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ug gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balita Bisdak. Kung puso para sa Pilipino, ako si Alan Domingo. Maayong hapon, mga kapuso.